adlaw guys, nag-arrange ko sa panagat sa kong anak guys. Anak na kong ulitaw. Kay ako may tig-arrange nining iyahang mga panagat. Kay siya lagi matug naman. Tungod sa kakapoy guys. Mo na nga ako'y tig-arrange sa iyahang panagat pagkahuman. Kung doon na kayo lugar, iya pong papanan. Kagabi guys, siya namaon di ay. Kay doon na po ko gibuhat mo nang siya ay namaon. Siya namaon guys sa ako ang gikay nga panagat. Dali ra man husayon ni kay tungod kay dagko kayo nga taga man eh. Di angay kabalakaan guys. A few moments later. Mitagak siya og gabi guys. Uso man dire ang taktak og magabi pero gabi pod siya ra po'y nakapanagat namo kay siya ra pa po'y dunay paon. Mo ni ang isda guys. Dako-dako jud. Usa ra hinon pud kabuok pero sige na laman. Ang kaduduhan gani siya ani mulawd guys kay ara laging hangin na. Rag ni tukar man pud ang hangin guys, hangin nga amihan. Sa buntag guys atong nakita nga mauton jud ang panahon, hinungdan nga jud mi ani ka panagat kay wa puy paon. Aran laging itumas laod guys. Pero sa akong nahibaw-an guys, nananagat ko na akong anak nga si Alvin. Kay doon ako siya bahaw gabi mao na nga ilang taon ko na si laod o di ba na siya sakpan ani sa may unos. Gabi tay ra ba jud ang dagom guys sa lawod. Mo nang atong tanawon guys o kanusa siya mo abot. Sani kaning magunong ha. Resibo na ng kanan rin kayo sa hog. Yo, sani kaning magunong ha. Kusako na ni. Unaon na nag pangmao na magano na TikTok eh. Ning balay ulit so. Ano naman ha? Madyo pag buntag kay Ha? Sabihin mo. Di na ko. Isog dagom no kay nagat gyapon si abta naghangin unos. Naabta na siya unos pagka kuana. Ha? Gabi mo di pag bunhot ng gikas mga lasay, alas 7 wat. Pinagpugat itugot. Ang kubo, pag damo ng tanong kina. Wangwang ni na tubangan kubo ni na. Wangwang kay mulihok mo na gatong puto kay mura lang mag-tracer. Pikil naman. Pwede ko pikil. Guys, na pa na ibay no ang krisiya atong kanang isutso ha. Na pa na pagkaot. Isuway na kung muspet na kinsan KL di mo sigo eh. Kaya na naman ko yung experience ya. KL na. Ang hilo saksak. Akpog yung astagi na samo kargado na do umut basiyo-basiyo. Progreso ng pambutaw makso basiyo. di na kasi yung kiner mo na. Naman ulingan, uyang ng makina na kang Ito di puga-puga kaya dili na, kasi usamo na ito na.
Labon pa nga mande na dibuyad, tripod, meat pansa ko na. Ha? Labon pa nga mande. Karong adlaw guys, wa mi makapanagat. Kay wala mi paon guys. O si Junior Bertrand nakapanagat guys. Gabi O dihay usa ka buok yang isda guys. O mao ni karon guys gihusa na nako ang ihang panagat kay ako may tig aron sa iyang palangre guys. Mao ni nga gi arrange nako kay aron ikabalik na pudpuhon o dunay gali ikapaon. Wa pa hibaw guys og makapadagat ba mi karong gabi una kay tungod sa kusog kayo ang hangin guys o may uwan pero kusog ang hangin wahinong kayo bawod pero sa among dapito jud nakapanagat guys kay tungod sa makusog nga hangin hadlok mi og ipali dito sa Mindanao mao na nga wa jud sila managat guys. Dili ko kumpiyansahan sa dakong laod, matod pa. Basin unya og mulino og dunay pa makapanagat tingali mi. Sumara to guys ato ang paibalo guys sa akong mga anak nga wa jud makapanagat tod kay dakong problema sa hangin. Sumara po to guys. So, ako miyon. Bye-bye!